pagkakapoy o pagkalaay. Kung kitang mga lalaki maoy misis sa panimalay, pagkawala rabagyod nato'y angay, kung kita ang mahimong nanay. Manglaba, mangutaw o manihig ka, mangluto o sa plato, manghugas pa, manglampaso o kunya, manyanggi ka, o sa bata magpasuso pa. Pagkaluoy na tong mga mister, kung sa mga misis, kitang mga bana, magpa-under-under. Si misis di opisina, siya'y kumander, o siya pagyo'y manager. Manglaba, mangutaw o manilhig ka, mangluto o sa plato, manghugas pa, manglampaso o kunya, manyanggi ka, o sa bata magpasuso pa. Basin unya kitang mga bana, kitang napod unya'y magbraog, magpanti, magsulot og saya. Kay simpago oroy og madisgrasya, may posibilidad mamapdosta. Manglaba, mangutaw og manilhig ka, mangluto og sa plato, manghugas pa, manglampaso o kunya, manyanggi ka, o sa bata magpasuso pa. Pagkakapoy o pagkalaay, kung kitang mga lalaki maoy misis sa panimalay, pagkawala rabagyod nato'y angay, kung kita ang mahimong nanay. Manglaba, mangutaw o manihig ka, mangluto o sa plato, manghugas pa, manglampaso o kunya, manyang